Udah pia. Ayo adlaw kan. Hoy, ka diri ah. Hoy, Mars. Asa man ka padung Mars nga nasalaag man ka Mars? Saan man ako ni Maring, basig ka lang kuan ba kay mga overdue ko niya kung utang sa karang abon ba basig makuan ko ani kay dinagid akong maapas kay daghan mga bayaran mo. Saan man kay pahiraman na lang ko dira bi. Kay para makauli na dahin ko. So kumaring, sige mahatag ni mo karon Maring. Ang ako ganing anak dito Maring, kakuan to gaylan tanon kay to akong anak dito. Wag ko mahatag ni Maring pasaylo ay ko Maring. Masig sa ilan ni. Paano rin ni? Kumari takya dito. Kasi makawalang ka kumari takya. Si ako lang tisingan ron Maring ha. Nya saan man niya okay lang ka diri. Okay lang kumaring ay. Okay lang kumaring. Sige ha mara to ha. Bisa lang ko dito Sige, bisita lang takapon na Maring. Sige, alis ako Maring ha. Ay, kasi na kay kumaring ha. Wag gid po karon ko kwarta Maring. Sige Maring. May lus sa kwarta niya. Nang ugdo man gani kay ang samput. Grabe kay ka ugdo ang samput. Ay ang samput pinabukad kay isang tanan, napay siksik kay isang tanan. Napay ang bag niya. Kanang siksik kay tanan ka make up kun tudo make up niya kanang kunang may kwarta. Iya ko nang sa bayad ko sa juice sa abon na. Iya nitong gipanggamot ang abon magipanglaki na to niya bag. Grabe man kaya siya ka igat kay sanan. Katong kisanan nga babae. Muna to mirisi niya. Sumitikan na si Olympia oh. Gani. Di ba asawa man ang dapat? Oh, gani ba pre asawa? Ay ginamatan ba? Ano? Saan na to ni? Impas ani sawa sa ni ron. Pasira. Sweet pa kay mga animal marubag mga kuan. Oo, mao di sila. Oo ginapre. Oo na ba? Ikasanag mga naong sa mga buwa oy. Mao lang ginaw. Jing. Jill, kita ba sa Uncle Boy ni mo, Jill? Gani na naman itong buntaganti dito sa baybay ko. Ha? Dito sa baybay? Oh. Tawana, tinong ka, Jill. Dali na buntag, Jill? Oh, anak ko. Hello? Ano ba, Jill? Sige, Jill, ako adungon, Jill. Adungon ako, Jill, ha? Jill. Saan man to Santi, oy? Asa ka sila diri sa beach ba? Ningon man to si kanang manang aling kanang kwando. Dini daw sa beach daw kuno. Nakita daw niya diri kanina ilabay daw to silang balay. Asa ka din ani ba? Kita man kaning beach diri we. Patay bitin magagilim nun. Pre, nurot ang bahal. Sulingan ba? Nurot ka ni. Ang gwapo ani. Atong isumbong sa bitikan na siya kalukadidan. Asa ka kaning beach? Ano ko? Asa na baga si kanang si boy? May pa. Dilisan na to sa madam. Kana. Natin pagtanggal. Natin sa madam to, ha? Nas madam. May tayo. Si boy tika lagi. Wala kay kanina ra kay to na isugo ka papalit og bugas. Wala may bugas kanina niya ako anak nito pagikaon. Na, anin lang madam mo. Sa tinuod lang namin isulti nga kamaturan si Muha pero kinahanglan mangayo big pagpa. Tarong mo ba? Na tinuod ka tinuod lang. Dili na siya marites madam kay buhi pa man jud eh. Buhi pa man jud eh. Namin nakita imong amiga. Way problema basta tinuod gina inyong gisulti. Ambil ka pagkuba madam. Na Nasa baybayon sabay silang Olivia imong best friend. Ha? Amiga na ako si Olivia. Oh, Gitry doon ka sa buwang. Oh, nalagyan to. Pulumi na kita. Ato, na, tayo. Di ba?
Tama dah. Tama na, Mars. Mars, tama na, Mars. Tama na, Mars. Mars, tama na.